song. Point in time, ladies and gentlemen, let's take a moment to immortalize this very important moment. When we started, like 10 years ago, we had only one team member in the Philippines, and it was Anali herself. Una sa tanan, akong gihatag ang tanang dungog o pasalamat sa atong buhi nga Dios. Actually, walay katapusan nga pagpasalamat. Isa ko sa taong nga gigrasyahan o gikaluyan kaayo sa atong Ginoo. To work online, this team is a great miracle from God for me. Muna tanang dungog o walay katapusan nga pagpasalamat, iyaha gyud sa atong Dios. Downs, I witnessed the heartbreaks, the losses, but guess what? I've also witnessed God's provision during those times, God's comfort and the victories given by God. So for that, to celebrate the 10th anniversary of IAS, let us fill our hearts with thanksgiving as we sing. Love you, Lord, for your mercy and faith. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing in the goodness of God. And so my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord Jesus, thank you. You deserve all praises and glory, Father. In Jesus' mighty name, amen. Foreigner naman tao na siya, pero ang iyang karakter, moral din po siya Filipino. In fact, nakita niyo sa video, na kanina siya, nirambol siya sa ako, motor, biyahe niya sa dalan, naghilom rin siya. Antod, ningon siya sa ako, in English nuto, pero salamat sa Ginoo, nasabtan po na ako. Sa iya daw ako tanan nag-abog, kay taas mo sa kayo. So, pag-uli po naman nag-uwan. Ikaw, ang saman, Peter, nag-English niya ako nag-uwan, pero mag-gisa tarang ko mag-English. Ang saman, silong sa lang ta, kay awan man, isa no, padayon ta. Munang, pag-abot na mo sa ang balay, pretty na mo yung, basta kay Gikaymi. So, grabe rin sa kayano, and then, aside from that, grabe rin siya ka, humug, kaya siya kasing-kasing para sa ito, alam mo sa IAS team. Ako madumduman sa una, sa sugod pa mi, maingon siya sa amo, mingon mi nga, it was really God, yun, ang nag-move kay, maingon siya sa amo, Anali, I wonder yun, ganun, every time mag-drive ko sa kong car, makaluna ko sa inyo ha. So, muna nga, we believe yun, nga, ang IAS team, founded yun by God. Mga gina, so, dilitak si banda na, pero, bisan asa, God is always there, mga so, mo lang gid na ang stand and believing yun sa akong wife nga it is God yun ang nag-move aning IAS team. And aside from Peter, gitagaan ko niya great leader, which happened to be my beautiful wife. So,
grabe gid pud niya atong sagingon ni Peter, hardworking gid niya akong team leader. No, hardworking gid siya ang iyang partner murag less working. Pero kani gid hardworking gid akong wife na atong team leader. Pinaka-concrete evidence yun, makaingon ko, grabe gini hardworking akong asawa kay every time, di balik kayo, no? Mag-away, mga tayon. Kay bisag buutan ko, usahay mo sikyat man. So, naitan gid nga suko ka sa hilak sa kayo, di mo siya ganahan yun makitapad sa ako. Kay, ikaw ba naman may table? In fact, karon among table, sumpay na. So, buwag to tapad, pero sipak, karon sumpay na gina. Kay, uban, yung mo ni among money gitubag sa Ginoo sa among dream namo before. Kay sa una nagtrabaho ko sa bank. Alright. sa bangko wala nga nag-desire gid mi nga unta magka-uban na ta. We earn pero uban ra. So gitubag sa Ginoo through this ayos. And then moto tapad mi, di mo gid nga magtapad mi. Kay delikado man magtapad mi basi makalimot sa siya kasuko. Kay siyempre tapad ni ang guwa nga gwapo kayo. So mo na nga sa iyang para lang yun makapadayon sa trabaho. Kaya kung di siya mutapan sa sako, suko man siya, diligid siya pwede. So meaning, magtugtog na lang siya. Di man pwede kaya hardworking man. Ang iyang buhaton, dadon niya yung laptop, mato sa CR, si dadon niyang CR, dito siya magpitik-pitik siyang kamot. While naghilak-hilak. So inaana, hardworking atong tayo. Manang ingon si Peter niya nga, it was because of hardworking yun ni sa atong team leader. Manang nga, niabot ta ani. And thank God yun na magitagaan tag leader nga hardworking yun kayo. So glory to God. Pero my part here is not to brag no pero actually ang ako is to tell you, nakita niyo ang video mo to ang mga memories but it was just an image no. My part here is to tell you Megali kay brief history ang iyang gingon sa ako, dili fancy story kay fancy story pa dugay. Taas man. So, joke lang to pero mura di man katawa kay mo katawa. Nambaan lang ito no. Pero salamat kayo no. Salamat. So, brief history lang siya. Ako lang po ng mga importante nga nahitabo sa amo no from the beginning until karon na moment. So, sa ingon pa ni Peter, siya din ang termino nga member sa ICE team. Pero actually, na-trivia ani. Si Peter Manggod, saya man siya kasabot. Before me siya na-hire ni Anali, naman ginag-introduce siya. Ako nag-search siya, ako yung isuon. Tagay mga failures sa Peter sa iyang mga gipang invest sa online. And then, si Analisaw, 1 year, atong team leader, 1 year nag-apply, nag 1 year, andun na-hire, ni-income, amount naman siguro to. And then, na-promote, sa katong dili pa kang Peter, na-promote siya. Nag-party ang team, kay na-promote si Anali from, mere lang nga worker, na-promote siya. And then pagkaugma, naundang trabaho, napay sa loonon, wala na dawat. And then, glory to God kay katong iyang kaubanan dito mo ay nag-introduce ng Peter. Nga trabaho ni Sab ni Peter before. Pero 1 month na, wala pa ni income. Kaya kaningan ang first project yun sa ICE team, dili basta-basta. Aside karon mag-pick man tanaw na may video, na may task na to diri nga mag-pick ta video inilugay. Kato inulugay, andin pakyawan pag yun. No? Pakyawan. Karon early man, pag makakuha na ta, hour man dayon ta. Patak man din itong oras. Pero sa una, imo sa trabaho ng dagan kayo. Pagpaspasay, human, aron maka-reach ka og 1,000 mo to images. Kung ano ni mo ng 1,000 images para makasildo ka. Pero salamat sa Ginoo kay i-introduce si Anali kang Peter, gi-exam siya, gi-test. Ya, grabe mo lagi hardworking. Ang iyang pagka-estudyante iyang i-apply, sulat na siya papel. Taas kayo nga, kanang, kung mo niya yung style niya, kanang, ikaw naman ka na, ilupad. So, iyan ang pilo-piloon, sukat niya dito mga sa inyo, mga angay kinanglanon. And then, pasar siya sa Ginoo. And then, after a week, ni-income nga itong team leader. So, inaana siya ka-hardworking. Dito, nagsugod si Peter, nag-foresee nga mo create siya team.
kay nakita siya og worker na grabe good ka hardworking. And then in just kuan lang kuha niya dahil ng mga instructions. So after that gipangiyuan siya ni Peter og duha ka buok. Duha ka tawo, and then apil ba ko sa primero to? Sorry kay ang nagtulo sa history malimtanon. No? So nagkuha og duha, and then nadugagan na pod. Pero sa to say lang kasi Peter manggod ang iyang ka-live-in partner dili siya gusto ani nga trabaho ni Peter. Gusto gyud niya kay si Peter para sa iya pang general manager gyud si Peter. So adto gyud siya sa mga company. Mo na kasi Peter sa tungod kay less pa man good worker ato. And then mo tong na-convince si Peter sa iyang partner nga mo adto sa Netherlands mudawat atong dako nga company, international company, 6 branches sa kada country, siya ang manager. So nihawa siya sa Czech Republic siya, niya sa Netherlands. And then bibiyaan niya ang online na Japon, nagtrabaho na Japon, pero nagsugod na siya atong ate Aneli ato o lead sa gamay pa lang nga mga tao, and then tubag-tubag na siya, pero wala na si Peter. Ang ato lang yung team leader nagsigig kontuan, nagtikaw-tikaw uban ang gamay pa nga mga tao. And then ang company na gid mismo, ang first nga company is Real Scout ang tawag. Kaning Real Scout mo ni pinakadako sa United States nga mo rin siya og platform nga mo'y gamiton sa mga real estate broker. Kaning real estate broker sa USA dili basta-basta nga mga posisyon. So mo ni ang pinaka-number 1 platform nga ilang ginagamit para ilang magamit sa ilang trabaho, mga real estate broker. And then ang company itself mo ginakita sa trabaho sa atong team leader. Sila mismo ang miingon ni Peter nga need kami og more nga trabahante. Kaya mo expand pa sila sa ilang business. Mo nang si Peter nag-hire og si Peter na nag-hire, and then ang gusto sa company nga why lain mo train si Anali lang yun. Pero si Peter tungod kay nabalik man ang iyang pagtan-aw nga himo siya og dako nga team, nagkuha siya og other country. Kay lagi, kaya wala, ang Philippines pa lang, di pa lang sige, burn out, mawa ang internet, wala pa lang na why other country. Philippines na tanan, basin from Luzon, basin kulang na siguro ni og kaning, basin apilo na nindri ko sa nga side ani, kung hitabo pa to. Pero tungod ka sa atong burn out, internet, ikuha sa other country. Ano nang ipa-train na gyud si Anali, atong team leader. And then nidako siya kaayo, daghan pag nako nabot sa mas minta ang kabadbaran na tanan nabot og 50. And then sad to say, ang sa other country man good, wala sila na satisfied og income. Matawag na to sila greedy. Nanglimbong sila. Kung ano na baligya, ambot yun sa lang mga hacker. Ikuha nila balik ang image, gitrabaho go through, and then moto na cancel company. Unya si Peter pabayadon sa atong tanan ng mga trabaho nga ibalik. Moto nga metabo naundang ang trabaho. Namo to sa video, nag-meeting na to sa mga kabanan. Walang to, murag a day after mo sa Romy nag-meeting, nakadawat na misinformation nga kuana kanang tagaan lang migi sa kasimana to work. And then more pa to ang alongside na ito, ginagmay nga dita entry nga gitawag og angle stone, pero naundang na po siya. Doon kami ito, wala na kung pinagagawa po na ko amigo. Naman to, naging god, si Jeffrey Tabri. Wala na akong kawanan, kami na doon nagtrabaho sa angle stone, while nagtrabaho po sa Real Scout. And then, naundang ang una angle stone, gihire si Jeffrey sa Real Scout. Apil siya itong meeting nga, first niya itong meeting pagka ugma, nag-inform na din nga 1 week na lang ang Real Scout. O naundang, hinilakay mong tanan. Labi naming duha kay ako ni-resign ang ko sa trabaho sa itong bank pag nagtrabaho. Ni-resign ang ko so hinilakay mong duha. Pero kanilaging nanata sa tilan sa Ginoo, padayon na itong hope kay ang God mo na itong hope. Moto nga, si Peter mismo ringon siya kang Anali, ayaw pag
worry kay mangita ko og lain. Sumutong daghay ni Agi nilabay ng mga trabaho ng mga data entry ni Agi may Google search, mag-search lang sa kuan kanang internet niya i-copy paste. Dako tong income. Pero di pa dito yung una. Ang isa din na mga din ako malimtan nga project kaning matching image. Tulba kayo trabaho, i-match na namo ang image. Pero pabali ba mag-islang ikaw magdagan makalipong mo ingon si analy kang Peter di mi ani nga trabaho gawas kang mga lipong mami mga daw tong mata gamay magiging income so ingon si Peter kan unsa man imong gusto nga trabaho katong press atong sa una ning annotation kay annotation man tawag ato mo na si Peter nakakita siya og Yembo gitawag og Yembo which is until now napagyapon ang Yembo project yan. Pinato, di-exam ni Peter, na-fail si Peter. Wanang yan sa auto sa company, na ako'y team, ako'y rabante nga kamao, pwede ko mo try utro. Motong si Analy di pa try, at itong time, wa ko ka-witness sa iyong pag-study, pero kay Bo ko nga nag-imog mo sa gilupad ito, lista. Kay nilupad ko ito Baguio, nilupad ko kay, gidala ko sa kong anak, ni-appeal manikan, National Contest sa Math. Moto nga, si Analy na ato diri, wala ang iyang partner, iyang isiligan nga pagitan, wala. Wala nga. Pero salamat sa Ginoo gipasar niya to. And then nakuha ang project na Yembo. And then after that, nag-set ang standard ang tag-iya sa Yembo nga tingalan og para akong pagkamintanon. Si Siddharth niingon nga, this is my standard and this is my work, average standard, and I have a iya gid nga standard. So sa average standard, napasar ni Analy. And then ingon siya nga, it's impossible na nga ma-reach ning akong standard. Sige siya update sa report sige siya update. Until such time, wala report di mo ang tag-iya. Wala si Analy, di mo sugot og di sa taga-report. Yun lang siya makibaw ni sa performance. Kaya muna yung base nga, move forward pa siya. Moto nga, nitugan nga tag-iya, bitaw, na-reach na bitaw niya ang standard. O dito ni trust ang Yembo sa atong leader. Ipahire na po siya na po tayo, siya tanan, even communication, siya na wala na gid si Peter. Ang kang Peter ani, dawat na gid sa sweldo pa din, pasa din sa atoha. Muna ang isa katrabaho karon nga Yembo. And then, niabot ang time na po, daghan ni Agi, nakakita na po si Peter o gitawag og sportscaster, which is until now napagyapon. Kaning sportscaster. Dili may imagine nga trabaho kay makaingon po ko nga murag giandam dai ko sa Ginoo ko ani kay ako sa una while eskwela ko college imbis magtuon ko magsige ra gud tanaw sa ESPN. Tanan ni sports while abyan gikan sa kanang goal ato sa kanang sa numero baseball nga state lang kanang ko sa na lang tanan tanawon antod oy klase na skill na dayon karon day na nako nagamit pag sa sportscaster kaya ang trabaho sa sportscaster mga sports nya buhaton magsunod-sunod lang sa bola grabe nga trabaho amazing ba so moto nga gi-train, nag-hire, and then niingon siya atong team leader nga, Wang, ikaw lang sa ang mo-train. Pero kay Bog yan po na siya, kay di mi siya masugot o din sa kay Bog. Kaya pintahay, magpabadlong ko, kaysa may matudlo. So wala nga, moto nga, nidako po ng sportscaster, nidaghan ng sportscaster. In fact, ang sportscaster mo yung pinakadaghan o worker up to now, no? Ang sportscaster. Pero ang sportscaster, gidivide na sa duha na ay annotator na ako'y corner. Ang kaning corner, katong nakita niyo nga si Peter na ni sa Kodwaran, dito to niya introduce ng trabaho kanang corner. Igo lang mag-set sa corner sa field nga duaan. So na po tayo mga worker anak nga gipahilo na. And then aside ana na mga nang abot, wala, passing lang. Pero
karon din until now ang trabaho lang nato nga existing karon is ang Yembo o ang sportscaster nga dahil na duha ka task, corner o quality control. Mo na ito magsunod-sunod sa bula. So, ang kaning mga trabaho mo ni ang na-enjoy yun sa ato tanan karon nga panahon kaning Yembo o sportscaster. And mo ni gingon ni Peter sa iyang video nga nagtan-aw pa siya nga mo more pa next 10 years. So, mo po na akong hope sa Ginoo nga mudako pa to kay ang sportscaster na time hinay kusog pud kaayo ani po na po time nga mo kusog and then we stop. Ang amor yung pangandoy ni sa inyong team leader is katag yung kanang I know nga satisfied jud gihapon kaayo mo kay sa una gud sa inyo ha nay wa kay motor karon na motor. So na ang balay kahoy pa karon concrete na, no? Kami sa una nami single motor karon nami car, sidecar, no? So salamat sa Ginoo improve good gihapon kayo no sa ayos team. And then salamat sa Ginoo pod kay I take this opportunity na pod nga salamat sa Ginoo aning event no nga since sa una usa lang empleyado karon pila ta ka box 73. No, and then karon nakapostura ta og murag mga artista, no? First time na ko ni magkasuot ani ba. So, salamat kay sa Ginoo and then ang dili gid pud ako kalimtan sa ayos team. Ang makahila ko ba ang kanig yung pagka team bitaw nato from the beginning nga ang ingon pa ni pastor ang may nag-ingon sa ako nga kan 10 years daw nag-ingon daw ni it reflects daw loyalty, no? So, ang loyalty good, salamat mi kayo sa Ginoo kay from the beginning kung wala mo nga mga workers it's not just because Peter and our team leader but because gidad-an sa Ginoo mga trabahante nga mga hardworking sa kayo, no? From since the beginning nag-hire to Anton ni-hire og 73 as per learned from Peter. I-confirm pa na sa atong team leader. Active. So, siguro, tuod ang nga sa atong team is ayos team, all-in-one solutions, na S. So, nag-question anak, nga nung na S, kay all-in-one na solutions. Ako di mo po, press ni mga English speaking, grabe mo pag-grammar. Pero sa ako naibuan, it's a name. So, it doesn't matter sa grammar. Pero when it comes to anong kaniyang ni Peter, ang iyang reason lang is, it's like a package. Ba? Many tasks, unicorn ko lang package is ayos team. So, muna ang ayos team, all-in-one solutions. So, silaot nga ang namo nito di sa akong na-learn from the beginning nga ako nalimtan no. Ang isa ka importante kayo nga na-learn ako sa ayos team. Kaning ang atong team leader bitaw nga permissive remind. Please ayaw gid mo pag-cheat. Kaya ang sa una atong area scout nawala tungod sa cheat. Napod mi kita og annotation sa una images nawala tungod sa cheat. Napod mi kita og trolley nawala tungod sa cheat. Mo na ang magtubag karon nganong atong team leader sige remind sa ato nga di kita mag-cheat. Kaya kung mo na'y magtigbago sa atong team, posible mawala sa atong team. Kay di naman mo trust ang mga company sa atong team. Kaya ang atong gidalangkod is team. It's not Anali Diliso, it's not Avinci Diliso, it's ayos team. Muna kung naisa nga maghatag sa ato og di maayo, ang team yun ang makaon. Muna ang isa sa pinaka-learning yun nga akong nakuha sa history yun sa ayos team. Kanid yung ang ako ginagawa kanid yung dili na to pagsunod sa mga rules. Mo gid ang isa sa rason nga makapa-daot sa atong trabaho sa atong team. So, mora to ang brief history hinaot nga namoy na dumduman.
sa pinakasikat na libro sa tibuok kalibutan karon. Kaya ano naman yan, no? What's on your mind? Ning kahaponon, tuguti ko ninyo nga musundog anang libro ha. When you first heard ayos, what's on your mind? I am Anneli Arididon Diliso from Villanueva, Misamis Oriental. Muna hinungdan nga nung daghay taga Villanueva dari karon. Palakpak. But originally, gikan jud ko sa Kalagutay, Kapinunan, Kabangasan, Bukidnon. Isa sa pinakasuok-suok kayo nga dapit sa Bukidnon. And currently, naa ako diha, kami nagpuyo sa akong, syempre, siya na ginag-mention ganina, gwapo nga bana, o mga buutan nga anak, salamat sa Ginoo sa Puro Tubi Soriano. Sa makausa pa, maayong hapon kaninyong tanan. For few minutes, allow me to share to you my story before nabuo ang ayos. Hangtod nga nabuo ni abot aning 1 decade. Uban anak ang akong mga pagpasalamat sa mga taong nga nahimong kabahin aning ayos. But before that, ato sa ning kumustahon ang atong mga team members sa ayos. Kay uban ani nila gabi nagdakop-dakop pa yung tawag blanks sa QC. Ang uban ani nila nagsunod-sunod pa yung tawag ng bula kagabi. O ang uban ani nila nag-box pa objects sa mga panimalay basing nagduka na ni sila karon. Okay? Kumusta kayo dyan? Ayos team, Misamis Oriental! How about you? Ayos team, Davao and Caraga! Wow, ka-very good kayo. Pero sa tinuod lang, maungin ato to silang tinubagan, isabot na nga nako silang daan. Palagpakan! Una sa tanan, akong gihatag ang tanang dungog o pasalamat sa atong buhi nga Dios. Actually, walay katapusan nga pagpasalamat. Isa ko sa taong nagigrasyahan o gikaluy-an kaayo sa atong Ginoo. To work online, this ayos team is a great miracle from God for me. Muna tanang dungog o walay katapusan ng pagpasalamat, iyaharag yun sa atong Diyos. Ikaduha sa akong wapo nga bana. Salamat kayo sa paghigugma nako. 22 years ago, nag-ilan ni Ani sa planta sa Manukan sa street dito sa Villanueva. Kanisiya, nakagaw ni Ugway, kanya, naka-helmet, as in, utos kaayo, bulpin ra og papel ang gigunitan aning atong technical manager. Samtang ako, nagkadugo-dugo akong apron, nagkahugaw-hugaw kaayo ko, kay lahi may posisyon sa trabaho. Pero, wala siya magtanaw kung unsa ang akong trabaho. Ang iyang itanaw ang ako ragyong syempre. Gwapo gud siya, di gwapa po dahil ko. So, dili ta mo abot aning 1 decade kung wala ka. Mag-away man ta, paglalis man ta, but at the end of the day, ikaw at ikaw pa rin ang karamay ni Anneli. Uban ta nga nagpiko sa atong mga tuhod. Uban ta nga nagpatulo-tulo sa atong sinod. Uban ta nga nagbilar-bilar ganit daghay time walay sweldo sa mga panahon nga gipaningkamutan nato ang isa ka project nga maangkon harong mahatagan na pug trabaho ang mga team members. Uban ta nga naghilak sa mga panahon nga naay ma-end nga project. Mulang kung unsa ang naabot sa ayos kayo karon, it's not about the 2 pillars na iyang dimension. Apil siya, ana. Dili na mo makaya nga moabot ani kung wala siya.
Daghan kayong salamat ko. Kung unsa ang akong naabot, thank you. Thank you. Kung uutan ka yun, kung unsa man ang akong naabot sa kinabuhi tungod na kay siya ang gihatag sa Ginoo sa ako as partner. Muna, salamat kayo. Next, to Ayon Michael Importante, my co-worker sa akong first online job na naa sa Luzon. Ayon, kung sakaling mapanood mo ang video na to, na video? I just want to let you know that hindi ko makakalimutan ang tulong na binigay mo sa akin. Thank you for introducing me to Peter. Next, to our employer, Peter Bistrishki. Kahilak. To work online, nawa ko ba kayo makahilak mo? My life has been changed because you allow God to use yours. Thank you so much for the trust and believing things that I couldn't do. Your trust and confidence inspire me to continue with my duty, and your support is an inspiration to this journey. From the bottom of my heart, really big thank you, Peter. You are always one of the greatest blessings I have in my life. Tuloy kabulan ko nag-practice sa aking mga in-English. Next, to Mama Rosa. Si Mama ani nakalimot na. Mama Rosa, my beautiful mother-in-law. Narito. Pag-start na mo aning online job, dili kami pwede nga mulon or mangutang kay puno na. Napa sa bank si Alvin J. ato. Si Mama ang gihangyo sa atong technical manager nga muutang og laptop sa Antrico. Luoy sa Ginoo, 1 year ra gyud in taon na paid ni Mama kay deduction man sa iyang sweldo. Pero sa akong record, 5 years ka pinamo in taon na paid og data-data ginagmay mo nang Ma, you are part of this success. Thank you. Thank you. Sa akong Mama, Pablita, wala siya guri karon. How I wish na isa-isa lang sa akong ginikanan na ang katungod. Pero okay lang. Akong Mama, sa nag-start pa kong pang-apply, nag-start ko sa online job, naman siya sa Villanueva. Time to time, magbalik-balik yung taon nag-anhidri. Makaingon akong igsoon, paborito daw po ni Mama nga anak. Pili sila kasabot siguro sa ahay. Pero sa tinuod lang, magbalik-balik si Mama kay nakita niya kung sa kapait akong situation, mga apply na ibibi na gamay, na grabe yun kalisod. So si Mama, part ani nga success tungod kay dili ko makapadayon sa akong pagpang-apply, dili ko makapadayon sa mga first project kung wala si Mama nga niunong nako sa balay o sa pagbantay sa mga bata. Munang Ma, kung makadungog ka, makakita ka na yung video, salamat kayo. Pastor Nitz and Pastorates. Antayan ninyo sa atong journey, for me gina sila present. Dili gina sila pwede mawala. Last 2013, nag-ilam mi ani nila kay nagkakumari mi ni Pastora sa dedication sa isa ka bata nga si Pastor Pod ang nag-dedicate. O wala ko nag-expect nga si Pastora dahil grabe na ni kataas kay naabot sa online job. Kaya nindot po dahil ni tabian ta, kaya nagtabi man me, maayo po dahil ni tabian. So nakabalo si Pastora na nagsigi kong apply sa Odes, kanang Upwork karon. So walay pagduha-duha, after atong a day, si Pastora o si Pastor, mitabang namo, mi-advise namo, mi-ampo namo, bisag dili mi membro sa ilang simbahan. Murag mga angels ba, nga kanang kalit lang mo nang, Pastora, salamat kayo. Dili namo ni maabot karon kung wala ang inyong ipagtudlo sa amo.
kung wala ang mga advices. Thank you kayo. Thank you. Tugid Alban Pakot, wala siya kabalumas, officially. Ang pinakakaraan na team member sa Ayos. Kung 10 years na ang Ayos, Tugid Alban Pakot, kaway-kaway naman dyan. Okay. Naana na siya 9 years na kapil. Naana pagsugod pa lang sa Ayos, wala mo biya. O naa hangtod karon. Nagpabilin na humble. Bisan pag master na nakay sa iyang trabaho siya, nagpabilin siyang humble. O ang iyang espiritu sa ako as team leader, walay kausaban. Kauban na mo na naningkamot sa mga panahon na aming ipaningkamutan na project. Kauban mo na mo nga nihila sa mga panahon na one-annual project. Dunggit, ang imong pagkamaayong trabahante is highly appreciated. Thank you, Dong. You are a blessing. To Ate Hope, naagyan po na dito dapat nga table. Isa sa atong mga special guest, Hope Virginia Reyes. Mama na siya ni Camille John. Daghay panahon sa akong kinabuhi as team leader na gusto naging kong give up. Gusto ko nga, anak ko na technical manager na to, kita na lang ko magtrabaho, wala pa ko stress. Kanang, di na ko mo, resign na ko, anak. Pero si Ate Hope, isa siya sa nag-encourage na ako. Daghan, hindi for me magkita ani niya, pero pag magkita may naagyo mga liars nga, timing yun kayo. But it's not timing, no? Ginoo yun nagot ato. Ang mga linya nga akong madumduman, gigamit yun mo anang trabaho, padayon mo. Wow! Ate Hope, part ka sa success anay ayos din. Mo nang gi-invite na yung ka, o gipugos na yung ka naman hidere. Thank you, Ate Hope. To my elder brother, Tatsuki Bebe, kaway-kaway sa kamay. Narito. Same kay Ate Hope, naapoy, igsuwa na ako, nga encourage na ako. Lahi-salahi ang mga pamaagi. Pagkabalo na siya nga down na kay ko, kay kanang binatong malikayan na situation nga kuhan sa Ayos. Iya dayon nang subuon iyang mga sekretary, iyang asawa o ganiyang anak, Azomi. So part na sila sa success tungod kay sila ang magpakatawa nako. Tatsuki Bebe, always nga magpakatawa nako as in malimta na ako nga gusto naman ay ko resign sa akong mga pagka-team leader. So thank you, Ta. Thank you. Sa akong mga anak, Aljayen, Angie Mar, o di na ba ni musugot among baby kung di siya pilon si Asrel. Sa daghan na panahon, naglibog na yung taon inyong team leader, saan ako ni pag-English, kaya nakulot na ganyan taon, ang tulo kabuk na ako ng English. Pero ang akong mga anak, salamat sa Ginoo. Dali na kayo na silang mutabang ako, unsaon ako, pagtarong ang akong istorya while nag-discussion mi sa atong employer o sa mga client nato sa iyo. Manang mga anak, daghan kayo salamat. Sa akong mga igsoon, Dennis, Annalyn, Bina, o sa akong pagmangkon, Diboy o si Rakisa. Happy ko nga part mo aning Ayos. Actually, ang team Misamis Oriental, angay nga magpasalamat ninyo. Kaya kung wala mo ni dawat ani nga trabaho, dili ta maka-open sa Misamis Oriental. Mo nang thank you. During my elementary days, na-experience na ko ang grabe nga kalisod sa kinabuhi. Isip anak sa isa ka mag-uuma. Kana bitaw mga post sa Facebook bitaw nga balon nila dahon, balunan dahon niya, mais pagyud ang kanon niya, bulan pagyud ang sudan. Mga na ba yan ng Facebook nga, ang pupuso nito ay yun lang nakaranas sa walay pagbuhat
ikaduha, inyong team leader kung puso at puso niya. Dahil sa daghan nga panahon, ang among balunan sa akong magwang Tatsky baby dahon jud in taon. Pura nami ay ng yelo puti nga mais kay mais ang tanom sa among ginikanan. Muna kana bitong humay sudanan ignorante kay mo gid sa alginog kanang joke na. It's not a joke for us. Kung makakaon mig humay kay makatabang mig ani sa mga naay humayan, pwede na gyud kay mukaon ug walay sudan kay humay sudanan ignorante kay lamig jud kayong humay. Maglaway sa mga classmate nga naay balon o inom na lang sa gripo o tubig para mawala ang atong paglaway. Giagianan nako dito. Dito nagsugod ang akong pangandoy. Pangandoy nga mahuman og eskwela harong makatabang sa pamilya nga makalingkawas sa kalisod. Apan pag-abot nako first year high school, nagkatibulaag mi nga pamilya. Naabot ko dito sa Iligan, nagbulag si mama o papa. Niadto ko sa Iligan tungod kay kabalo ko nga makapwede ko makahumang og eskwela dito kay nakoy auntie dito. But inani ang nahitabo nako sa Iligan. Akong na-experience ang pinaka-importanting ma-experience sa isa ka tao. To have connection with our God. Ikaduha, dito ng master ko anang typing. But sad to say, wala gihapon ko nakahuman ng eskwela dito. Pag humana akong second year college, na situation nga need na yun kong muli sa akong pamilya. Nibalik ko sa akong ginikanan o anang tumura na ana sila sa Villanueva. Manang taga Villanueva namin. Nag-uli na si mama at papa. Pagbalik na ko, lipay kaayo ang akong maigsuon. Lipay kaayo ang akong ginikanan. Ba't nakita na ko ang akong ginikanan? Pagtanaw nila sa bag na dako kayo, akong nabati ang nilang pagkahugno. Pagkahugno tungod kay ilang gituuhan na may paglaong nga matalingkawas sa kalisod, miundang ang eskwela. Niuli na wala nakahuman. Adlaw gabi, niampo ko sa Ginoo, nangayon ko giya sa Ginoo unsaon. Isa kabutang ang una na kong gihimo dito sa Villanueva, nangita ko pamaagi nga makapadayon ko ang eskwela. Pero tungod kay walay tao nga akong maasahan na musuporta na ko sa financial, nag-decide ko, nag-decide ko nga mga apply lang sa og trabaho. Arong makatigom ug harong makapadayon og eskwela. Dali lang hahapit yun. Excuse lang. Pwede lang. Ingon pa ni Kim, ati anali mo ng moment ko ng paano nila. Hapit na nila. Ang una na akong gi-applyan ang munisipyo sa Villanueva, Hasaan o Tagulwan, Misamis Oriental. Nagtuog yun ko nga katong akong giingon nga master kumutay, makasulod ko as clerk or as secretary. Pero pag adto na ako, puro sila hiring. Pero una pa lang ang qualification, disqualified na ko kay kinahanglan sila college graduate. Anang mga munisipyo ha, nihilak yun ko sa Ginoo. Kung sabi na ni balik yung ko, ako yung gikuan dito, gipanghambog akong kuan pagkamayon mo tayo. Kay naaman mi sa Villanueva, dili na need o plite, pwede ra ko magbaktas, di balik ko. Ingon ko atong kuan dito, katong duolanan. Ma'am, master ba yung gigay kung mo tayo, ma'am, bisan pag sampulan, bisan pag blindfold, ma'am, master yung kuan, ma'am. Kaya na ako ng clerk, ma'am. Kaya na ako ng kuan, ma'am, ana siya. Ma'am, kung naa may makasulod diri nga dili college graduate, for sure, grabe ang backer ana, dili basta-basta. Jesus Christ, wala kita anang backer.
Lisod kaayong mangita og trabaho. Trabaho nga mao'y imong gusto. Pero ang ako ra jud niingon jud ko sa Ginoo, I know nakita nimo ang akong pagpaningkamot. Sunod na akong gihimo is nang apply ko Gaisano og Ororama sa Cagayan de Oro. Dito makasulod yun unta ang taon ko. Pero kay tungod na ning make-up nga pa-make-upon ta kung mag-sales lady ta, itong taon ko kabaluan na, wala ko ni padayon. Perting paita, perting lisura. Lisod kayo mangitang trabaho. Sa atong mga estudyante nga naadiri karon, be happy. Ayaw sayangi ang opportunity nga gihatag sa inyo sa Ginoo. Naka-eskwela mo, inyong mga ginikanan, naka-eskwela ninyo na amoy balon. Daghay mga bata karon nga nangandoy nga maka-eskwela pero wala naka-eskwela. Daghay mga estudyante nga nagtrabaho para eskwela lang kaugalingon. Love your parents. Ug ayaw sayangi ang opportunity. Ang last nako nga gitrabahoan mo na ning pinakanindot. Kay dito na ko nakita akong Prince Charming. Grabe. Akong papa ug akong magwang, nagtrabaho na sila sa Swift. Kanya, sige sila kuan sa ako nga, dito na lang ka trabaho sa among planta, anak. Kay siguro nakakita na sila nga, sige na kuan, kabuang-buang na yung tao aha ko magtrabaho. Pero ako, dili gyud ko gusto dito sa Swift mo trabaho. Pero inani ang nakitabo. Kung magtrabaho ko ana ang planta, dili as regular worker, kundi overtimer or extrador. Kung sa atong team ayos na ay mga tangay o video, dili basta-basta ang akong giatangan sa nagtrabaho ko atong nga planta. Mga tangko nga naay mo absent nga regular worker kay para na ako'y chance nga maka-extra. Mga tangko as overtimer, kung matawag akong pangalan, happy kayo ko kay makasunod ko. Pero kung dili ko makatawag or dili ko makasunod, perting lisura ang sitwasyon. Inani ang sitwasyon. Pagpadulog na ako sa planta, nagdala ko baon, nagbitbit ko butas sa akong papa, perting na ko kay mo to iyang extra, uwa pa ko ikapalit. Pero kung dili ko makasunod, muuli ko, muami ko sa daghan kayong silingan, perting kayong ulawa. Usahay pa napatay mga barkada kansyawanta, yung tag, Park, pati ka kasulod, Park, perting sakita, perting anto sa dili lalim. Pero sa mga panahon nga nakasunod kong trabaho, mamalihog ko sa video, inani ang akong trabaho dito sa planta sa Swift. Sa picture dyan. First, kung makasunod ko as extrador, dresser, meaning kami ang limpyo sa mga manok nga giihaw sa makina. Next please. Washer. Why nag-washer? Labi ng gabi dili lalim kayo sahay ang akong kaatbang, imbis kay ito ilabay ang manok sa akong naong maigo. Maana yung tawag ko sa manok, perting paita. Ang pinaka-worst. Next. Kanang makasunod ko sa planta as tighinlo sa planta. Okay na kung maghinlo ko sa planta dito sa kanang giihawan sa mga manok. Pero kini mo pinakasakit nga akong nagiyan. Aliw ko sunod. Kanang dili ta makahumang eskwela nga mupo kayo ang tanaw sa atong supervisor sa ato na imbis nga tiglimpyo lamang ta dito sa planta, himuang kami tiglimpyo o inana CR. Okay lang no kung inana mo CR, kay limpyo man. Pero ang CR dito, hugaw dyan kayo. Nunang perting lisura, perting paita, ang mangita ang trabaho, labi na trabaho, nga mao'y gusto nimo. Pero ang nakanindot dito sa planta, moto akong giingon ganina.
Dito nako natagbuan or nakita ang giandam sa Diyos sa kamao ang atong technical manager. Niabot ang panahon, nagbulag-bulag ni sa planta, ang atong technical manager, balik dire, ako nabilin dito, o ang sunod na akong trabaho, paghawa ako sa planta, mamalihog ko sa last na image. Moni ang last na akong trabaho dito. Manghiyugay og tinai, dilit na ko ni ikaulaw. As manghiyuray yung tinay ka ng tinay sa manok na gikan sa planta, amo ng limpyuhan, magkakagid-kagid na akong dirian. Muna akong limpyuhan, 350 per kilo ra. Tibuok gabi, from gikan na humad, panihapon, hangtod tuntag. Lami, naging kayong ikatulog, pero dili pwede kay gusto ta nga makatrabaho ta. Ang pinakasakit pa yun, kanang trabaho nga gamay ra kay tag sweldo. Katong mga trabaho, salamat, okay na, salamat. Katong mga trabaho talang hindi pakita nako until ani pinakadako nako nga income 4,000 na gyud ang bulan. Mud pasabot pinakadako namo nga semana 1,000 na gyud. Pinakagamay 700. Perting paita, perting kapuya, perting lisura ang nakasakit pa. Pura dili kaayo mabantayan sa akong kinikanan nga naapog ko'y natabang sa amo kay mangutang ka ng tanaw na ko, wala na yung mga kuhan sa balay, supply, mangutang ko sa kantin, kanya. Siyempre, pag mangutang, deduction mo ko sa sweldo, di kamay na lang. Nabati na ako nga, parang dili kayo mabantayan tungod sa kagamay, muna yung pinakasakit. Akong i-share sa inyo ang akong mga previous jobs, kaya gusto ko makabalo mo, dito sata sa Ginoong pagpangga. Paghuman ato nga mga pag-antos, nahalin ang inyong team leader. Naabot diri, naabot sa Kabadbaran from Villanueva. Hapit yata kay Kabadbaran naman. Last 2011, nabalaan namon ning naaday kwarta ning computer from our old friend. Kini atong technical manager, namugos gyud atong mga kaila namo nga nagtrabaho na online ba. Namugos siya mo itong si Mama Rosa nakautang yung taon og laptop sa entry ko. Pero sad to say, wala to nahimong successful. Hangtod paghuman ato ang inyong team leader, nag-dealer na lang ang tawag natastas og Tupperware. Magsigil taon inyong kuya, inyong technical manager og tapal kay maayo kay kung sales stock pero di ko kabalo manukot. Mo nang nagtapal-tapal yung taon nagkalon-loan sa bangko. Hangtod one day, na ako'y customer sa Natasha, si Jamela Mahinay. Nabalaan ako nga nagtrabaho daw siya online, munang nangutan ako, asa day ka dyan siya? Odes ati, sumaura gito nga word Odes. Human ato dito ko nagsugod og pang-apply sa Odes. Dito nako nakita unsa kadaghan ang mga apply ay sa Odes. Unsa day kadaghan ang mga tawo nga gusto makaangkon og online job. Grabe kadaghan, bisag asa-asa nga country. Og ditong panahon na niabot ang atong mga VIP, si Pastora o si Pastor. 1 year na ako nga pagpang-apply. Daghan kayo mga application nga wala gipansin, gi-decline. Daghan kayo mga pag-antos, daghan kayo mga situation o nga dili makaya og one time invite na gid ko for interview. Kabalo mo sa nahitabo. Ang client nagkuha namin video call, wa gyud tayo na istorya ninyong team leader. Natanga jud ko kayo. For that 1 year, mao na jud ni akong giampo sa Ginoo. Lord, bisan lang og 2K to 5K a month ang akong income. Pasulain taon kong trabaho Ginoo kay hayahay na ni kayo makaatiman ko sa akong mga anak ug bana
naara ko sa balay. 2K to 5K. Pero salamat sa Ginoo, kining pag-aayos team, labi na tong dugay na nagtrabaho, na naka-experience na mga boom din nga sweldo. Pag 10K na lang gali ang sweldo, aman, daghan ay mayon, hinay na gid kayo ang trabaho. Samot na og less than 10K aman, wala na gid may trabaho. Kaya nga naman, salamat sa Ginoo, gipilo-pilo ang 2K to 5K aman, gipilo-pilo pag-ayos sa Ginoo. Apakala sila ka-experience naman sila. Anak kalisod ang mangitag online job. Hangtod nga na-hire ko last 2014, katong giingon ni Alvin. Na-hire ko, na-promote pagid ko. Pagkaugma, nadahon na din ang trabaho. Wow! But one thing nga ako yung na-learn, maayo yun na maayo ta o relasyon sa atong mga co-worker. Why? That na-mention ako nga tao ayon Michael importante, siya ang nag-introduce na ako kay Peter. Wala na ko nang apply kung dili gi-introduce na ko niya. Tapos ato namo ang trabaho, grabe ka-stricto ang amo o stricta ang among team leaders. Pero may nagaingon, there's no room for errors here. There's no room for errors here. Kung imong paminawon, stricta kayo. Pero di ay, dili stricta o stricto. Kung dili, nag-care sila sa whole team. Kahibalo sila nga na-other errors, maunang na ay mga editors. Pero nag-ingon sila nga there's no room for errors. Kay para maningkamot ta matarong ang atong trabaho. Usahay di nato masabtan ang atong mga leaders. Makaingon ta nga stricta or stricto. But guys, I want you to know, ang inana nga leaders magsigig remind, nag-care na sa inyong tanan, nag-care na sa atong trabaho, nag-care na sa atong employer. Okay, padayon na ta. Hangtod, gikan ato, nagsugod na ang connection nato kay Peter. O pag-abot na ako kay Peter, dito na ako na-realize. Katong di akong gipanghambog nga typing, katong maulagi pas-pas ko, it's not for locals. It's for international. Wow! Na-realize na ako, dili alam sa Ginoo, dili na itong clerk sa munisipyo. Every time na ako'y discussion sa atong mga clients sa imo ni Peter, kung ninyong tanan, kung kabalo lang mo, kung makakita lang mo unsa ang pitik-pitik sa akong mga kamot, mauday ito, mauday ni ang gihatag sa Ginoo para atong gipanghambog nako nga typing nako. Glory to God. Kapit katanungan, I am forever grateful. Wala man makapot ang akong pangandoy nga mahuman o eskwela, pero ang rason sa maong pangandoy ihatag sa Ginoo. O dili lang ang akong pamilya ang naka-experience o natabangan pinaagi sa grasya sa Ginoo, kundi daghan nga pamilya pinaagi sa grasya sa Diyos. Dili na tungod kay maayo ko, kundi tungod kay maayo kaayo ang atong Ginoo. Unanswered prayer, a favor from the Lord, that is ayo still. Thank you, Lord. Kung sa imong kinabuhi, sa tanang sitwasyon nga imong giagian, Ginoo ang imong giduolan. Ayaw pagkumpiyansa kay dili basta-basta ang tubag sa Dios sa imong mga paghilak o pag-ampo. Amen? O kay istorya naman ni Alvin tanan ganina about ayos pahuman na gid ta ani. To reach this far has
has not been so easy for me. Daghan tay giagian nga mga challenges. Daghay mga panahon nga nihilak ta. Pero nakaya nako nga mopadayon tungod kay naa mo. Tungod kay sa mga panahon nga naay personal issues sa akong side, naay mga team members nga kasaligan, maasahan, who can take over. Thank you guys, thank you. Kabalo mo, kinsa mo. Daghan may panahon nga nihilak ta, but look at us now. Here we are, celebrating 1 decade of togetherness, 1 decade of friendship, 1 decade of being a family, 1 decade of enjoying God's goodness and favor. Ayos team there in Luzon, Visayas, and you guys here in Mindanao. I truly appreciate all your hard work, teamwork, and cooperation. To work and life ay pangarap ng maraming tao. To be an Ayos team member ay desire at pangarap din ng maraming tao. Kaya ingatan natin ang biyayang bigay sa atin ng may kapal. Looking forward for more years to work together and to enjoy God's favor together. Congratulations, Ayos team! Sa atong mga bisita, from the bottom of my heart, thank you so much for celebrating with us. Once again, I am Annalie Arididon Diliso, an Ayos Team Philippines team leader, saying, to God be all the glory. Mabuhay! Ayos first started. So I witnessed all of Ayos. I witnessed the very humble beginnings. I witnessed the up and downs. I witnessed the heartbreaks, the losses. But guess what? I've also witnessed God's provision during those times, God's comfort and the victories given by God. So for that, to celebrate the 10th anniversary of Ayos, let us fill our hearts with thanksgiving as we sing. Thank you, Lord. Once again, let us fill our hearts with thanksgiving as we sing. Thank you, Lord. Before you today, and there's just one thing that I can say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I can see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord.
song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Circle, thanks, Lord. Sing with a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank Yes, Lord Jesus, thank you. Let us continue to sing and thank Him for His goodness. Let us sing goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful.
Isibilas. I have so many questions why I am leaving this coast. Kay sa unang mong katungili na 2015, I was there. Ang among gamit sa una, packet Wi-Fi sa una. Nagagamit mo ito? Dili to siya, actually, it is hard gagamitin to siya dito sa kanilang na trabaho. Maunang amo itong i-butang dito sa kawayan, sa iba niya among i-ato sa taas kay kakuha na daw signal yun. So nga na kami sa una. Karon ibalik mo 2023, I'm glad na i-hire ko balik sa atong team leader. Although kung kuhan ko sa history, isa ko ng mga badlungon na. Pero karon ikamot ka na mahimong industrious sa atong trabaho. I believe na kamusta. Have so many questions like nga nung gamay naman nag-iibutan nila eh. Gamay na. Why are we here? We are here because someone wants us to experience the blessing. Maunang ang Diyos nagtugod sa ato nga magtigod rin. Hands up ang nagtarong trabaho. Thank you. This is team. So, walay individual na effort ani. Everyone must work para muduyog. Just like rowing a boat. Kung ang naiisa, muro pabali, mutuyog man ang baruto, di ba? But when everyone in one direction will row with effort, muduyog yung nagpaspas ang baruto. So, all-in-one solutions, team ni siya. And I am proud, and I believe you are also proud as a member of this team. Di mga naon ko na sa proud week. Ang cute-cute ka. Sige. Now, do you have mga hopes and wishes for our team? Wala. Na may mga panghinaot sa atong team. Ang aming panghinaot is for this team to increase in number. Meaning, the job is growing. Another, nga mo, sa una, when we started this work, $0.9 per hour. 0.9. Katong ingon nila nga 1,000 ang kuanon abtun sa isa ka semana. Dili lang to 1,000 napay additional ato, napay additional. Because kanang 1,000 mag-reach ka na in 1 week na kay 5,000. O lipay nang niya sa una. Ang nakalisod kay isa sa isa ka property up to 17 to 20 plus ang images mo nang itag. Karon kay sunod-sunod naman ta sa ulang, di ba? Unya usahay mo ginato masunod. Di ba? Ano dito? Mo nang our team leader always reminding us na i-review. Kay kung mapagpasa natin dito, ang employer nato mupasa ko dito sa Denmark. At pagtanaw nila nga nindot ang result, they will send us more sports. Mo na, more atong trabaho, more po ang magkapalit po tag-leksyon manok. Dili pa nagsamper ni. Sige. Now, kamo na may panghinaot ani atin. Sige. Mga 10 seconds. Say it or bisag sa inyo ng una-una. Ready? Go. Then, kindly ang mga team members on your class. Then, can you stand up? This toast is for 1 decade of IOS team and onwards.
Now, as we toast, diri ko sa atong team leader. Sige. Let the clicking of this glass mo sound ani nga venue for us to celebrate our success. Ready? Go. A toast, a cheers. Mo sound ani nga venue for us to celebrate our success. Ready? Go. A toast, a cheers. Cheers, everyone, and thank you, Pastor Cyrus Elfman, for that very meaningful toast. A perfect way to honor this milestone and look ahead with hope and gratitude. ang part karon. So, tanan pwede mo dula. And mind you, di basta-basta nga dula na ani siya dako gyud nga prize. Ang ingon sa ato ang team leader, dili kayo dako, dili pod gamay nga prize. So, atong putang nila ha. So, again, from my side, from my left, A, B, C, D. So, from my left to my right. Sa inyo ha, it's going to be the other way around, no? So, ana na ha. Now, I will be throwing questions. Dili ni siya Bible quiz. So, daghan tag mga categories. I wish to start with movie or kanang showbiz and commercials. So mga artista, mga commercials, and then naapod tayo science and inventions, and then of course naapoy Bible. But sa Bible, regardless of your religious affiliations, I'm sure patas lagi hapon. No? Patas lagi hapon. So, tanan ta pwede mo apil, pero usara gyud hantod usara gyud ang mahabilin. Usara gyud ang knockout system ta ani. Onya, tanan nga mo apil, usa lang ang ato ang requirement, walay magdala og cellphone. I know you guys. I know iOS, I know all-in-one solutions. I know every information is just the tip of your finger. So, bawal ang cellphone. And do not cheat. Maray ba na? Ayaw mag-cheat. Sige, tanan nga mo apil, tagyan ang pagtanan sa pagtindog. Because there will be no trials. Diretso tadayon sa first question. So, letter A, kung ang inyong mo hatag ko question and then mo hatag ko og upat ka mga options. Letter A, letter B, letter C, letter D. Kung sa inyong pamati, konbinsido mo nga ang correct nga answer, letter A, dito mo linya sa letter A. Yan na? Parang kuwan ba? O mayroon ka nga letter B ang answer, ato ka sa letter B, and so on and so forth until you get to letter D. So, nato ka na? Sige. Kining question number 1, ako na lang sa aning himuong trial. Ayan. Sige. Who was the star who said, "Walong himala"? Invite you now to the next part, the very meat of my task for our celebration this afternoon or this evening. Glued by loyalty, building unshakable bonds. When I had my time sitting down and discussing with them, particularly Brother Alvin, I told him, what do you have in mind?
in preparing and looking forward to your celebration for Ayos at 10? What do you have in mind? Kaya wala pa yung klaro ka story ko nga, let me suggest, because 10 years speaks of loyalty. That is why sa mga LGU, kung nakas gobyerno, sa mga company, pag buabot ka og 10 years sa in service, makadawat ka og tawag og loyalty award. Because 10 years speaks of loyalty. And nakanindot pag yun kay, you came out after that talk, no? After that discussion at the pastor's office, they came out, or you came out with this theme, glued by loyalty, building unshakable bonds. I remember when I was in high school, dugay na to, long time ago. We were asked, what is pace? Pace. Ano man ang pace? We were asked to define what is pace. And ako man ang natudluan unya sa amo ang science teacher, nakatindog dahil ko nga, pace is a populate used to catapult. And di na nila makalimtan hangtod karon nga di ba kaya kabalo, so iko nga ang pace kana man ng papilit nga gamiton para ipatapult. And labi o pag ako pagkasulti nga, pace is a populate used to catapult. Actually, paste, kabaluta paste is a sticky substance we used to stick, used to glue. Now, in our celebration, we will focus on what glued you to stay together, to reach this far for 10 years. And that is loyalty. Loyalty. To bring us into a deeper and a more meaningful discussion or meaningful meditation, there is a story, the best example of loyalty in the Bible, the story of the family of Elimelech in the book of Ruth. Now, according to the story, ako na nag-ikot sa pag-ayo, the story of the family of Elimelech happened during the time of the judges. But the Bible does not give us the specific information as to which judges time. Wala dito makakisa na, but during the time of judges, there was a family of Elimelech, his wife, Naomi, and then their two sons, Mahlon and Chilion. They live in Bethlehem in Judah. There was poverty in the land. Grabe yun ang kapobre or poverty in the land. And they discovered an opportunity nga pwede sila mo-migrate. Ang kilinga family, migrate sila dito sa Moab because they have thought that Moab could offer them better life if they migrate in Moab. So they did. Migrate sila dito. Pag-abot nila dito, join dito sila sa Moab. They were hoping to find better and establish better life there. Pero pag-abot dito, sabot sila o kapurdoy, sabot sila kapobre. Kaya nung dumo itong kanta ni Max Urban, Maniniyon, huwag mo kabalo na. Mabatano naman ako. Gibiyaan ko na lang ang ako pagkamanananggot. Gibaligya kong subong, kuhig og ang akong sanggot. Mipuyo akong siyudad, kapobre noon mi samot. Misulod na lang ako sa pagkamaniniyon. Ingunana na hitabo, stricken by poverty, pushed by so much poverty, the family of Elimelech was forced to migrate to Moab, hoping to find a better life there. Sa family ni Elimelech. Now, ang kung sa istorya ha, baka umuto o batang dimalas, murag dimalas kaya pag-adto nila dito sa Moab, pag-abroad nila, kaya nga naman, namatay si Elimelech, ning sunod po kamatay si Mahlon, ning sunod po kamatay si Chilion. So ang nahabilin karon ang tulo ka mga biyuda. Naomi being the mother, the wife of Elimelech, and the mother-in-law of the two daughters-in-law, si Oprah and si Ruth. Puros ni mga Moabites.
unsa man pagkahitabuan nga kung tuan na sila dito ang Bethlehem, meanwhile nga wala na sila, while they were there, Bethlehem recovered. The economy of Bethlehem recovered. So karon gusto na siya nga mo balik. Gusto silang mo balik. Pero si Naomi, atong i-shorten ang story, si Naomi, ingon siya sa iyang mga daughters-in-law. Ingon siya nga, paulit na lang mo sa inyo ha, kay wala na mo'y maasahan sa ako. Maulit na lang ko sa ako na lang atubangon ang kaulaw. Mura ba og si Naomi nga, ninghawa sa, wala nang ning ayo. So takilid naman ni pag-ayo. Mura naman ni malunod naman ni. So, hawa na lang ko din kaya mubalhin ko dire. Pag-abot niya dire kay wa man pud ay klaro. Otro pud ay klaro. Paglingi niya dito, paglakaw-lakaw, sabi ko, kumusta mo? Uy, okay na kayo ni karon. Kapalit akong bagong Mio, kapalit akong bagong clip. Ulit na siya nga. So, ayan, mubalik na lang ko dire. Ingon ana ang gihimo ni Naomi, but before going that way, iyahang gi-release ang iyahang mga daughters-in-law. Iyahang gilang pamaulit na lang mo. Now, si Orpah, ngayon nga, okay, she took the opportunity to live, to free herself, ning-uli siya, and then, but Ruth, iyahang gilang nga, paulit na lang, but akong basahon ang Ruth chapter 1, verses 16 and 17, because I want to focus on this because this is the strongest expression of loyalty. Loyalty from daughter-in-law to her mother-in-law. Ruth replied, this was when Naomi urged her to go home. And Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go. And where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely, if even death separates you and me. Wow! Kadungog ra ba ko basta mga Valentines, naapoy mo ko ani nga verse nga your people will be my people, where you go I will go. Actually, if you quote that, kada siya nga loyalty, it is a statement, it is an expression of loyalty of or from a daughter-in-law to her daughter-in-law. Mag-ugangan na, dili na mag-uyab, no? Dili na mag-uyab ang context anak. Duha ka butang. There are two things that I would like to give you in our celebration. Two things about loyalty. Number one, there is no loyalty without a test. There is no loyalty without a test. We all heard how IOSTEAM started from the very beginning. I was there. I was there when they started from the very beginning. And I knew the very step of their way. I knew very well the things, the hardships and difficulties they went through. But why are you here? Why are we here tonight? To celebrate IOS at 10. Because of loyalty. It is loyalty that glued us team together. There is no loyalty without test. So tama dito inyong ipag-agian. Today. When we started, like 10 years ago, we had only one team member in the Philippines. And it was Anali herself. And because of her hard work, the Philippines team is the largest part of the entire IOS campaign. So once again, all of you deserve a really big thank you. And
Today is the big day because you are celebrating, or we are celebrating 10 years. Sa bahay lang, pero kayo dahil tunay. Laptop sa harap, sa oras walang sablay. Aayos team, sa galing umaabay. Freelancer tayo, tagumpay ay abot kamay. Walang commit, walang abala, kapit trabaho sabay na ala. Online gigs kit, itay umaalsa kasama ang ayos. Lahat ay masaya, ayos na, ayos, ayos team. Signed team leader, Miss Annalie Viliso. Ang dream, Ladies and gentlemen, let's give a round sa of hirap applause ay kayang lampasan. Bawat proyekto, tagumpay ay tinatamasa natin dyan. a willingness to learn, a sincere excitement for all-in-one solutions. Ang dream, work from home, sa hirap ay kayang lampasan. Bawat proyekto, tagumpay ay tinatamasa natin dyan. Sa bahay lang, Please give it up once again to our most collegial awardee, Mr. Jenny Kim Arevalo. sablay. Aayos team, sa galing umaabay. Freelancer tayo, tagumpay ay abot kamay. Walang commit, walang abala, kapit trabaho sabay na ala. Online gigs kit, itay umaalsa kasama ang ayos. Lahat ay masaya, ayos na, ayos, ayos team. Ladies Freelancing and gentlemen, give it up once again to Mrs. Annalyn and Mr. Dennis Arevalo. Sa hirap ay kayang lampasan. All-in-one solutions. Your unwavering commitment, hard work, and contributions over the years have been integral to the success of the organization. Your continued dedication is greatly valued, and we celebrate your remarkable attention to the success of All-in-One Solutions Company. His innovative approach, attention to detail, and unwavering dedication have significantly enhanced our team's achievements in Mabini, Cabadbaran City. Signed, Team Leader, Annalie Viliso. Signed, Founder and CEO, Peter Bistricki. And Technical Director Manager, Alvin J. Viliso. A round of applause, ladies and gentlemen, to our first Loyalty Awardee, Mr. Keith Ivan M. Paco. Ladies and gentlemen, once again, please give a hand to Mr. Ronald B. Gomo, Loyalty Awardee. Ladies and gentlemen, once again, let's give it up to Mr. Jeffrey Itaute, Loyalty Awardee. Ladies and gentlemen, once again, let's give it up to Mrs. Vanessa B. Babari. Our outstanding team member awardees will receive certificate of recognition, IAS 10th anniversary medal, and cash gift. Project, through careful planning, clear communication, and tireless efforts, has been truly commendable. We deeply appreciate your ability to lead the team, navigate challenges, and inspire those working alongside you. Thank you for your hard work and for setting a high standard. Gentlemen,
Mr. Dave S. Arellon. Ian A. Cacao is also a loyalty awardee. A round of applause, ladies and gentlemen. Thank you so much. You may now go back to your respective seat in one frame. Ladies and gentlemen, to pair with the shining and shimmering beautiful Pastora Marilu, please give it up for Mr. Chevy Kim Arevalo. O diba, partner po sila. Palakpakan naman natin ating Best Dressed Male and Female Awardees. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin si Pastora Marilu and of course, Mr. Chevy Kim, our Best Dressed Awardees. And once again, to our guest speaker, Pastor Villa. I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you. Thank you, Lord. Thank
together, bound to get together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and answer me. This woman is my destiny. She said, ooh, shut up and answer me. A fabulous dress and some words. My discotheque, Juliet, teenage dream. A bandit in her chest that she loved back then. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and answer me. This woman is my destiny. She said, ooh, shut up and answer me. Deep in her eyes, I think I see the future. I realize this is my last chance. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, she didn't look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and answer me. This woman is my destiny. She said, ooh, shut up and dance. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up and answer me. This woman is my destiny. She said, ooh, shut up and answer me. Shut up and answer me. And answer me. That is it for the union. Thank you. Ladies and gentlemen, once again, the union. We're on your team, the line is strong, working hard all day, we belong. From dawn till dusk, we're on the go, making things happen, that's how we flow. We're on your team, all running strong, working hard all day, where we belong. From dawn till dusk, we're on the go, making things happen, that's how we flow. On your team, we're the best, delivering results, putting us to the test. Skills and passion, we're always there, solving problems we can't reflect. We're a team of experts, diverse and bright, bringing our talents to shine a light. Collaboration's key, we're always in sync, achieving goals that's a unique link. On your team, we're the best, delivering results, putting us to the test. Skills and passion, we're always there, solving problems we can't reflect. We're a team of experts, diverse and bright, bringing our talents to shine a light. Collaboration's key, we're always in sync, achieving goals that's a unique link. On your team, we're the best, delivering results, putting us to the test. With skills and passion, we're always there, solving problems we can't reflect. On your team, we're the best, delivering results, putting us to the test. With skills and passion, we're always there, solving problems we can't reflect. We're a team of experts, diverse and bright, bringing our talents to shine a light. Collaboration's key, we're always in sync, achieving goals that's a unique link. So if you need a team that's reliable and true, what we offer, we are the team is for you.
mga higayon nga nadawon ko or need na ako mag-change of mind nga dapat lang asa ko mong trabaho tana. Gabot ko ko niya to doon kay naihigayon nga mo gawas ang tana ko muna imong permi nga doon kung gawas ka sulti lang kung mugas nga mo unda ka sa trabaho kay kung ang need na gini mo kay namay higayon guys nga gamay na ang oras sa video quality. Onya, isa sa higayon nga nagpadayon ko diri tungod sa akong amahan. Kay nang nanggit ko sa iya pa gusto ko mugawas kay nakoy plano. O ningon si Papa sa ako nga do kuwan pa di ay. And siya kuwan pa di ay. Yan, diha ko nakamata nganong kuwan pa daw. So diha ko naguna-una nganong unsay kuwan. Ya, diha ko nihunong sa ayos nga nagpadayon na. Wala kay tungod sa corners nga steady amo income kay every 4 hours na siguro to akong nadungduman nga 6 to 10 to 2 to 6 wala na kami tulo ni Aging Tonton si Arididon o si Kuya Jason babalik kana sila may uban ako sa corners. Kung ikaduha, magpasalamat kong Ate Ekin kay hatagan ko higayon nga isaligan ko o hatagan ko higayon nga makatingog na ko ron kay dati sa una may na dong ikaw tinugong hantod karon nga dekada na murag din na kita ko mutingin siguro. Magpasalamat. Ikatulo, mo i-wish na ko nga magpadayon ni nga kuan. Ang ayos, unta, unya. Daghan pa yung mga tabangan niyo ya, kuya. O, kanalang tanan. Thank you so much, Mr. Pakat. At this point, ladies and gentlemen, let us hear another awardee. Please give it up to Mr. Raymore C. Lavasantos. Mayong gabi sa tanan, sa atong guest speaker, kay Ate Analay, Kuya Alvin, o sa tanang ayos team, mayong gabi sa tanan. Ako, unang-una sa tanan, magpasalamat ito sa Ginoo nga kanang nakaabot mi dinhi sa todo kanang dagan kay mga trials nga giabot nga kanang 11 hour pa gyud nga dagan kanang murag dili di kaabot dinhi nga lagi tungod kay among panangban nga nang dili siya makakuan ba dili makakommit sa iyang kuan among sabot. So wala gid niya pasagdi sa Ginoo. No? Naagi ka ng rason nganong ginaano sa Ginoo kay basin mo wala ta kabalo nga basin di ay nay tabo something alam. Pero I know wala kay gigi pasagdi sa Ginoo. Then usap pod pasalamat pod ko sa akong kanang family o sa tanang trabaho. Katrabaho nako kay kani dawatan nako nay behind meaning ani nganong nadawatan nako ni dili lang ni para sa ako lang tungod kay nadawatan ako ni tungod pod sa inyong
cooperation, unity, no? Unity of kuan pod kanang kung sa kuan pa, kung sa bangko pa, mura siya og kanang BDO, no? We find ways, no? Sa akong mga ka-team. O kung sa kuan pa, mura po siya kanang katong Palawan nga kuan kanang pas-pas walay hassle. Nana ka kuan ang ayos team. Labi na po sa akong kuan sa Miss Or kay tumangyod ko. So kana sila nga kami nga grupo gamay raman pud mi. So na gabi gina mga pagkahiusa. So pasalamat ko sa inyo sa akong mga ka-team sa Yempo, sa corner. Technically po naagya po mo QC. So ikaw gyapon pasalamat ko sa inyo nga nang kuan mo kanang ga-cooperate mo. So dili ni para sa ako. Para ni sa akong tanan. Salamat kay sa inyo. Then pero kani ako niya. Ako lang ni. Then ako guys kuan ko guys. Sa pagsulong ako din sa ayos team. Dako sa kuan ako'y online work na kuan gi trabahuan. Unya kanang gamay ra man siya kanang kuan kita. So moto nga si Ate Analari o si Kuya Alvin pati po sa pamilya ni kuan si Dennis, sila B-Boy, sila Ate Pablita, Mama ni kuan, Ate Anali, ilang kong gitabangan nga makasulod sa ayos team. Tuod man nga naman sa kuy kuan naman koy ka ng computer daan nga magamit na so na pasulod gyud nilang dali-dali nga abi ninyo guys kanang lahi kay sanan siya kay ano ako gikan ko sa construction. So kinsa kay construction worker dani sa construction guys, ma-assign ka bisag asa. Ma-assign ka kuan kung asa ang project sa Luzon or sa Mindanao, o sa laing lugar, sa Visayas and also abroad. Ang kamingo sa kuan guys sa pamilya naagi na perminti kung magpalayo ka. Nga. Yung situation guys nga kana bitawng akong nanay layo lagi kay ko nga konsa ba kanang ako love din akong nanay nga konsa ba timing kaysa dito nga kanang COVID-19 na dito may na stranded ang nanay nga wala bitawon nga muto nga mo di na ako masabot ang ibati ato kay gusto din ko uli dito ka uli so moto nga wala gyud kay mahimo guys nga ligo lagi kog tanaw nga kani mo nga kani dito guys sa ayos team hindi ko na in love sa trabaho kay ano tura kay ko sa pamilya na ko sa pamilya. Well, the-work sa balan ako sa pamilya, dora kaayo, matiman ako akong anak, matiman ko na misis. Of course. Then, gabi ka lahin guys, din sa, kung magpalayo ka, gabi ka sa construction guys, dagan kay temptation, diginin mo na kanang, dilitin mo siya kung dilitin mo siya kung bitaw ka ng may gani guys kay walong ko guys nga hindi ko pasagdan sa Ginoo guys pasagdan niya kung nasayod lang mo dagan ko nakita dito sa outside world na dili maayon so ako mo na nga karon guys grabe lang mas pasalamat sa ayos team so kung unsa man inyong ang gimo kanang unsa man inyong
Ate Anali, Kuya Alvin, kung sa inyong gihimo sa pamilya, pagtabang sa muha, ako ra po nang ibawtig, hatag otro sa inyo ha. Salamat kisa ng pasulod sa Ayos Team Family. Dalang salamat. Thank you so much. Truly, Ayos Team really have touched so many lives and changed even. At this point in time, ladies and gentlemen, we will have and hear another. Paano ko ba Pero una sa tanan, pasalamat gid ko sa Ginoo sa tanan-tanan nga iyang itugyan kanatong Ayos Team. Kung wala siya, wala gid tayo mahimo. And second, pasalamat ko kay Peter sa dako niya nga tabang sa atong team and kay sa atong mga leaders, sa kay Antinin and Uncle Alvin, and may gabi day sa tanan no. Sorry. Sa katong award na akong nadawat, wala gid ko na-expect nga makadawat ko atong award kay unsa man to raw para makadawat ato, di ba? Nagtrabaho ra man ta para sa atong pamilya, pero wala gid ta na-expect nga napay laing grasya nga ihatag sa tuwa. And pasalamat ko sa bro naman ipasalamat. And pasalamat ko sa tanan Ayos Team sa atong teamwork, labi na sa corner, labi na kanang Domingo ug Lunes. Kabalo ko nga babad kita sa computer taman sa gikan sa alas 6 padulong sa hapon sa alas 6, pero nakaya nato kay kita Ayos Team. Ayos na ayos. And sa kuan ako kanina no, sa paglingkod ako dito kanina sa mga nag-speech nila, wala gid nalikayan nga mutulak ng luwa. As in, ako man kay kuan kay kung kasing-kasing kanang humog ba. Kanang dali na bitaw kay kung makahilak bitaw. Ka kuan mo na nakarelate. Okay kay ta na. And mao lagi nahimo ko usa ka kuan ka supervisor sa isa ka project sa Imicor. Actually, kanang wala gid ko na-expect na mahimo gid ka kanang supervisor sa ka team. And akong na pansian kinin nga ako siyang nasabtan ba nga ay nani day mag-supervisor dili day sayon magdala sa usa ka team. Akong na-realize nga kailangan na ikaw og taas nga pasensya o pagsabot. So si ate sa kadagko niya nga gidala nga team sa pagsabot niya sa iyang pasensya, grabe na gyud kaayo. And ako di gyud ako ikaulaw nga ako nakasala sa iya. Nakasala ko kay naging kwan gyapon ko ba kanang nag-cheat gyapon ko. Bisan nag-out na ko sa trabaho kay gisugo ko sa mong papa nga magpalit ni guys dito gikan sa bilya balong nasaan. Unya dili na ko i-off akong tracker. So makasasala dito ato. Iya kong gitawagan, giistoryahan, gitambagan, o kato, grabe na kong hilak ato, kaya grabe na kong bulong na ko. Pero kaloy sa Diyos, iya kong gidala, gigaidan sa saktong madalan. Ang tungod ato, nanimo kong gigrasyahan ko sa Ginoo nga makabangon sa akong pangalan, na akong mabawi ang akong pangalan, nga dili na ko ugaw-ugawan ang kutro ang akong pangalan. Dili yun ako na ikaulaw. Busa kita Ayos Team, continue lang ta sa pagdili o buhat sa dili aming buhaton o and mautunon ka na continue lang ta to grow as a team and mag-support sa atong pamilya kanunay o dagat man ko gusto istorya kanina pero grabe nawala man bitaw no and nawala na ko da pero wala dito lang prepare o speech na ako kay gusto na ako gikan sa akong kasing-kasing ra ba akong istorya sa inyo kanang tinud-anay, di ba? And maora siguro to. Salamat kayo sa tanan ng ani diri. God bless you all.
magpadayon sa pagbuhat sa aming buhaton. Amen. Thank you so much. And now, ladies and gentlemen, let's hear another inspiring words. First of all, I would like to thank God. Nga niabot ko sa Team Ayos. Kay, it's a big privilege nga to be part of this community. Kay, nganong community, guess we lang mag-go mindset coaching before. So, bale, tinagluan mi sa among unahuna kung the quote of Napoleon Hill, if kabalumana or nakabasa mo sa iyang libro, whatever mind conceive and believe, it can achieve. So, mga to, I believe in myself nga soon kay nganong ako din siyang gi-manifest, it's because all of my friends in Butuan City is working like a remote work. Tapos, mo to nga, ga-decide ko nga, ay, mas nice niya yung anak kay at least you're in your home. Wala kay problema kang like, kung wato ka ng like mag-duty ka or other yung works like di naka-complete. And then wala na ka problema like, narinig ko sa balay, you're just like facing the camera or monitor sa imong laptop or personal computer. So that's why like, grabe ko ka thankful, grateful nga part ko ani na team. And also, I would like to thank Ate Annalie and Kuya Jay sa pag-accept sa ako to be part of this group. Ate, thank you so much. Kuya, thank you so much. And also to Sir Peter, thank you so much, sir, for helping me, for guiding me along the way. At the end, wala dyan kilain na sulti, pasalamat, akong pasalamat. And sa team, like, okay ba na po? Sa akong mga team, like sa corners, guys, salamat sa pagsabot, sa atong as one, like, we are team as one. Thank you, guys. And siguro, maurang akong masulti. Wala kailain, salamat kayo, mayong gabi. Thank you so much. And one thing is really common among these awardees, they are grateful, no? Kasi tawagan na, congratulations to all awardees. Thank you, no? Ladies and gentlemen, as we come to the close of our 10th anniversary celebration, I want to take a moment to reflect the incredible journey we shared together. Over the past decade, our team has demonstrated resilience, creativity, and unwavering commitment to our goals, despite the challenges of working online. This milestone is not just a celebration of achievements, but also a testament of the strong bonds we forged as a team. Each of you has played a vital role in success, bringing unique talents and perspective to the table. It's your dedication and collaboration that will propel us forward. So kung ako sa hunahuna kung na-share in na sa pagsugod pa lang, hindi basta-basta. Kung makapangutan ako sa inyo, kayo baka ninyo ang ibuhat in. Nakainom-lom po ko sa akong murag lisod yung kayo. 14 years na sacrifice, dedication, dili lang yun. Daghan ako kasinatian sa trabaho pero dili basta-basta yun ang magdala sa team. Despite nga matag sa kanato ang nilay laing kinaiya. Unya lisod pa na bagyod kay online okay raw face to face. Diba? Masabtan ko na ko sa NA sa atong part sa itong trabaho na lisod kayo yung i-manage kay maulagi, lagyo ang mga lugar nga iyang gihanlulan. Unya na ay gipalo ng mga policies sa company. So, dili basta-basta. Unya, usab sa akong amigo sa si Alvin J. Wakon ko magtuon ni aning nga technical manager kaya sa una, mga akong kumagpandisal ani sa Golden Pearl sa Oreos pa. Unya,
Nang-apply na ba ko anin nyo ako na wata? Unya. Swerte lang kaya akong wife sa una, kaya naman siya yung old account, tagamit chance na hindi. So maot ko siya, i-train ni Jay. Grabe si Kirstig si Jay, nag-lisod yung pasar. Kaya kung amigo may dali na po na-argued, no? It's a policy. So sa ako, kung sa lagit ka kay kanang mulugan na sa atong pagpalarbaho, kinaragin na yung trabaho ng honest with them. More than 14 years siguro nila basta kung wala tayong honesty sa atong pagpalarbaho. Kaya matag klase sa matag ko sa ato na ilang skills. Nailaan natin sa laing uban na sa laing programs. So, I will grab this opportunity to say thank you sa tibuok ng pamilya nga na part ni ani karong activity. Amo ginigyab sila ni Mrs. Kaya nindot ni siya nga opportunity uban wala man gyud. Lisod magyud karon. Sa government lisod kaayod ang pagpanarbaho. Gipakita in kung unsa siya nagsugod dili basta-basta gyud no. Unya sinita borog gyud ang kita. Pero na-amaze ko pag sold na ko sa ayos. Uy, may income na kag dollar while you're here in the Philippines. Diba? It's amazing, di ba? Unya, nunit na ka magpagwapa, kanya ka sa balay. Unya, ang rest, zero rest siguro, kay unlike sa amo, everyday nga travel, muris ko ka sa travel. May experience po ka sa pagpanarbaho. So, very, katong gingon ni Jay sa aw na inindanina nga, nag-win sila nga mag-uban sila silang pagpanarbaho, natuman na yun. Kaya nag-uban sa ni Jay sa una sa DSWD. Pag-so ni Jay sa DSWD, sa SLP pamisaw na is livelihood, ang usa ka marching order naman sa SLP is kining paghatok ng employment sa mga pagtawid sa una. So pag-decide ni Jay nga muundang siya, medyo nag-uul ko kay usaman ko ni tabang ni Jay nga musul ato nga tayo. Kaya medyo down po sila ato ni Jay. Naghambog pagig ko sa akong supervisor sa una nga buutan lagi na sir, masunurin sa asawa. Makasure yung ko nga buutan na siya. So kaya lakas-lakas mo sa supervisor sa una, si Jay na dawat. Unya, pila lang ka months di undan si Jay. Sayo ka nato sa balay na daog ng indonat. Kung nga unsa kay ko ni Jay ani, nangay siya sorry sa ako ran. Muundang ako. Kay siguro nakita niya nga usa ako nagpasulod sa iya sa DSWD sa una. Pero natingala kung anong kadako kay itong opportunity at tuloy kita ko magsalari sa una sa DSWD before ko nag-depend. So wag ka mahimo kay siyempre family matter man na siya kay mabiyaan mo siya si Jay nasa sa hinatuan sa una. Unya, ang gani gusto sa akong boss is aylan ako ayaw boss kay pamilyado man na siya. Kundi din lang. So hinatuan. So layo kay ang travel ni Jay niya kamay pagid ang mga bata. So nakasabot ko. Pero nakita na ko karon kay ang uwan sa marching order naman sa SLP is maghatag ng employment. Pero nakita na karon na pagsud na ko sa ayos is more than paday ang gibuhat ni Jay. Daghang kaayo ang iyang gipa trabaho sa NNA, no? So nagila ang plano ang Ginoo para sa ato matag-usa, no? Let us take the lesson learned and memories made into the future as we continue to innovate and grow. And I'm excited about what lies ahead for us. I'm confident that together we will reach even greater heights. Pwede ko muhangyo ang tanan mga ayos member matindog. Tanawain ang usa ka liso nga imong giturok daghan na kaayo. Jay, ang gihatag ng improvement daghan na kaayo. So mabuhay ayos team. Thank you. Thank you so much, Mr. Randy Calibas, for that. What really an incredible and unforgettable evening filled with a lot of reflection, appreciation, and of course, gratitude. Maraming salamat. And now, ladies and gentlemen, as we conclude our celebration, it's time for a moment of appreciation for everyone who has made this event possible. Names today. And
Pwede mamaliog ipa-kuhan. Pwede magkahangyo mga kabatos? Ato lang mapakita dito ang mga Pwede mamaliog o kuhan. So magpili may 5 ani para mooy mahatagan ani. Okay? Okay pa ba Maria? Pero ang among ipapili, kani mo siya gagmay ini kay namalihog ko sa atong isa ka team member. Joy, thank you kayo nga ipa-print. Pero wala siya kabalo nga iparapon na mo ni manang gagmay kayo. So maghangyo ko sa atong beautiful host nga magpili siya. Una na to ihatag katong double burner. Congratulations, Flordelisa E. Calacar! Siya ay nakadawat sa double burner na stove. bahala sa pan. Kahit ipidyo. Next, toaster. Okay. Congratulations to John Jason B. Balatero! Makadawat ka! Open toaster! Pinilin and Rimar Navasantos! Congratulations! Second to the last, ang atong stand fan. Pastor Cyrus L. Opin! Congratulations! Fan! O ang atong grand prize ang rice cooker. Ayaw ko sa nakatsara mo yan. Is a great team who rendered their untiring effort, sacrifices, and sleepless nights. At this moment, allow us to acknowledge each one of you. First, Ang una din sa tanong atong yung pasalamatan ang buhay nga Diyos. Siya nga sa ang iyo yung siyagad ang tanan aning behind ang mga Amen. Pwede ba natong pakpakan at kusog ang atong buhay nga Diyos? Thank you. Next, Peter Berstiski. we are very grateful for the support you have provided. Thank you so much, Peter, for your generosity. Really, thank you, Peter. And Mr. Kim, ang atong man of the night. Yes. Si Kim, dili lang siya team member. Siya yun ang atong event coordinator. Kim, you have been extremely helpful. And the support you provided is highly appreciated. Palakpak naman dyan. We really appreciate the effort you put in. Kim, salamat kayo sa tanang sakripisyo, sa tanang pagbilar-bilar, behind the success ng imog yung pagpukit. Thank you so much, Kim. Salamat, Kim. And Remar, Uncle Ray. Si Uncle Ray Blacks, Remar. Mar, thank you so much for sharing your expertise with us. Grabe, power tayo. Kung power ang PowerPoint, power ng power si Uncle Ray Blacks. Salamat kayo, Mar! Thank you so much sa tanang pagbilar-bilar. Mag-perfect lang nato ang atong mga ipapresent sa PowerPoint.
Siya hinungdan natin ayos ganito yung sa Rimar dahilan natin. Yes, thank you. And then, of course, Pastor Nix and Pastora Tess. Yes, Pastor Tess, salamat kayo, Pastora. Sa tanan-tanan, ikan sa una hangtod karon. Pastor Nix, atong guest speaker, naulaw ni ani guys, kay tungod sa among excitement, amo na siya ang gihagad nga siya ang himuon nato speaker, pero wala pa kinakaandam aning team. So Pastor Nix, siya ang recommend kung unsa ang dapat nato kay team. Bisan sa atong virtual plan, wala bigni idea. What a wisdom! Pastor, salamat kay Pastor. Kamungha ni Pastor, ang panalangin mo always sa amo ug sa ayos team. Thank you so much. Salamat, Pas. And to Pastor Robin and Pastora Marilo. Wow. Gusto na po ikuha ni si Pastor Robin o si Pastora Marilo kanang last week. Wala po kabalo guys, kanang scheme lang o naami giatubang before may nga event, 1 week before karon. Naay panghitabo nga wa jud nalikayan nga kami ni Kim nang hila. Tingala ko si Pastora Marilo. Nag-message siya nako, yun siya nga, nag-ampo daw sila namo, kumusta daw mi. Mauto ang panahon nga, grabe dyan na akong hilak ni Kim, kami ni Kim. Thank you for the prayers. And, kini atong team, glued by loyalty, building unshakable bonds. I'm sorry. Pag-ingon ni Pastor about loyalty, nag-ampo ko sa Ginoo. Gihatagan ko sa Ginoo duha ka pangalan. Pastor Ruben and Pastora Marilo Saripa. Wa jud ko'y mahimo, ako gyud silang BPM. Nangayo ko nila recommendation unsay sakto. Unsay atong gamiton natin. Kabalo mo pila ang gihatag 5 ka po. What a wisdom from the Lord. Naglibog ko unsay pinayon. Pero salamat sa Ginoo. Ang atong team ganina, nahatagan yun tag perfect na message sa atong speaker. Pastora Marino, Pastor Ruben, salamat kayo. And yung atong isa sa atong special guest, si Sir John Ampo. Sir John, kung nakabalo pa lang ka, sir, kung sa nakalabad akong ulo, kung sa ng virtual flag, nag-research ko lahi ang gawas. Nag-ampo rin ko sa Ginoo nga ang recommendation ni Pastor, amo yung mahatag, amo yung makuan, kay kabalo jud ko nga, sakto yun kayo ang recommendation. And then the Lord, ihatag niya si Sir John Ampo. Sir! Si Sir John, dili ni basta-basta. Dili kay kung kakuan, basta ako makuan principal ni siya dito sa Claveria sa school. Kanang, di mo master anak sa kwan? Head! Dili ni basta-basta. Siya ang naghimo for free sa atong virtual class for Peter. Sir John, thank you so much. And to Daryl Vergara. Yes, Daryl. Mga music background. Naglibog kong kinsa, basig makagasto na pag si Peter. Daryl, thank you for sharing your talents. Grabe, thank you. Thank you kayo dong. Nice kayo. Perfect kayo. And si Mr. Dave. How are you doing? Boy, ang akong pagumangkon, yung hilakon kaayo, isa na nako ka istorya, boy, himuwi ko, siya ang naghimo sa katong journey sa ayos nga MVP. Nag-ingon ko karon himuan ni ihatag na dayon sunod oras. Wow! Salamat kayo, boy! And to Eileen, Michael Sorino, and Ayan. Yes. Ang kauban namo nga nagpainit-init, nagpangita asa atong ahat atong binyo. Eileen, Brad, Michael, and Ian Orsolino family, salamat kayo ninyo yun.
Grabe ang inyong suporta sa amoa. Daghan kayong salamat. Sobra-sobra na suporta sa tanang aspito. Thank you. And to Crystal Joy. Kung moingon tag mga printings, usay si ate abungawon pa, mali pa. Grabe ang pasensya naghihatag ni Crystal Joy Ana. Thank you kay Joy. Free pagitanan. Salamat kayo. Magpasalamat po sa among kauban sa Sisimang Prayer Warriors. Pangunuhan niya sa atong kauban si Sir Ernie John Zamora. Zamora family, Sir Ernie John, Ma'am She, ang atong ayos team, permi ginanaa sa amuang prayer request yun. So, daghan ang nag-ampo sa tuwa o isa ang Sisimang Prayer Warriors headed by Sir Ernie John Zamora. Thank you, sir. Thank you. And magpasalamat po ta sa atong mga ushers, si Eileen, Jessica, Crystal Joy, Charisma, and Ma'am Tweety, and Ma'am Faye. Salamat tayo. Salamat sa inyong pagpahilo na sa tanan. Thank you. and Jocelyn and Marvin Larina. Katong nagtaod sa mga garlands namo ganina nga mga ambungan nga magtiayon. Thank you kayo lang, Andong Marvin. And Job and Keith. Job and Ken, na-assign ni sila sa technical. Salamat dong sa pagsugod nga hatagan mo ana ang atas. Thank you. Baldwin, Jelois, and Craig Doldol. Baldwin, Jelois, and Craig, salamat nga sa way pagduha-duha, pagtagaan galiw ta, sugod dayon. Thank you kayo. Lorisa and Vanessa. Ang namutos sa atong mga sobra. Kaya para atong ikuha sa atong mga bisita from Miss Samis Oriental. Salamat Van and Lee Flor. Thank you. Rika and Ronald Gomo. Yes, Rika and Ronald Gomo. Kung ano mo dali makita ninyo ang kanindot kayo sa atong Yes. AIOS. Ang naghimo ana, nag-break ana, si Rika and Ronald. Unya, ipaiguan na yung taon ang budget. Salamat kayo, Day, Ando. Thank you kayo. So kung magpa-budget for mo cake, ito lang sa ila. Yes, pwede mo maka-order sa ila. And then, Ma'am Yan, Alexis. and Kish. Wow. Ang ako rin yung giingon kanang event host nga gara-garaon, unya, maayo, gipalapuan din nila ang ilang ihatag. Kish, Ma'am Yan, Brad Alexis, salamat kayo sa recommendation. Grabe, Ma'am, perfect kayo, sobra-sobra. Thank you, Rizon family. So, ato na pong ilahos, magpasalamat kang Ma'am Rosan, our event host. Yes, Ma'am. Ako'y masulti. Sobra pa sa perfect. Ako lang yun ang naulaw. Wow! What a big wow! Sa atong event host. Thank you so much, Ma'am Rosan. Thank you, Ma'am. Thank you. And so, ikaw pabor, di basta-basta ang atong national band. Mga national band nila, di basta-basta. National band. The Union. Wow! The Union. Birthday pa yun sa ilang birthday in town. Happy birthday, happy birthday. Yan yung kibailo. Uma na lang daw siya mag-celebrate. Kaya saan yun? Pinangga kita na. Thank you mga langga. Thank you The Union. Thank you for entertaining us. Wow kayo ang mga performance. Thank you. And to Sir Wilfredo and his team. Yes, katong sa sound system, sa atong band, dali nga, Sir, and your team, thank you so much. Salamat sa inayuhan, sir. O sa atong photographer and videographer, salamat kayo sa pag-save aning nga memory. Wow, salamat kayo sa inyong pagka-approachable, pagkabuutan, mga lulo. Thank you kayo. And sa mga atong drivers, isa namin eh, driver. Sa mga drivers, ihatod ang tagalayo. Dali, thank you kayo. And also, to E&G personnel, crew, and operator, salamat kayo sa inyong servisyo. From the bottom of our hearts, salamat kayo. Sa talang na part sa program,
Neil and Asmin and their kids. Pastor Amang. Sa tanang awardees nga nagpasalamat. Kay Rimar. Dave. And Kim. Kay Sir Randy, katong sa closing remarks kanina. And Pastor Robin. Pastor Robin, murag na, sa closing prayer, murag magpasalamat na lang kita. Sa inyong tanan, sa pagsugot dayon, isa ra ka approach, daghan kayong salamat. Sa tanan nga wala namong na-mention, gikan sa among kasing-kasing, kaninyong tanan nga naa diri karon, gikan sa pinakabata hangtod sa pinakahangtong. Salamat kayo sa inyong pagtambong. Dili ni ma-successful nga event kung wala mo diri tanan. Thank you. Kaninyong tanan, mga bisita, family, and Ayos Stream members. Daghan kaayong salamat. To God be all the glory. Thank you so much, Mr. and Mrs. Deliso. The pleasure is mine. I am very happy to have accepted this offer, although I do not accept so much invitations anymore due to busy schedules. But gladly, they have booked me 1 month ago. Dugay na kaayo. So, daghan kayong salamat, ma'am. At the end, Kuya Alvin, thank you for accepting us, and we're so grateful to God. For me, Ayos Team is an answered prayer because nag-ampot yun being ka-work me as a pastor. But thank you to God, nagkidala mo sa Ginoo sa inyo. So, before sure, doon siguro sa ating pag-ampot lang sa closing, tungkol nag-receive tag, mga appreciation, so, kinipod yung celebration, all of us will say thanks to God, salamat ta. Dahil first kay pasalamat ka sa Ginoo, then ikaduha kay we will declare that the year ahead of us will be blessed, will be thriving, o kung sa whatever declaration niya itong i-declare para sa Ayos Team. So we will declare it. So first, we'll thank the Lord together. Then when we mamantag pasalamat sa Ginoo, kita po rin na mag-declare for the years ahead sa Ayos Team. So let's together thank the Lord. Yes, Lord, thank you for Ayos Team. Thank you for giving us Ayos Team. Thank you for this team. Thank you, Lord Jesus, for your generosity. Thank you for the life of Sir Peter, District Ginoo. Thank you for the life of Kuya Alvin and Ate Ann. Thank you for every project, Ginoo, na nasa mo, Lord, na nag-manifest ang iyong blessing through sa mga panalangin o sa mga trabaho na imong gihatag sa amo, Lord. Forever grateful, even sa imong paghatag sa amo, Ginoo, sa excellent leader. Thank you for the life of Ate Ann and Kuya Alvin, Ginoo, nga lead us with a heart, Ginoo, nga gusto magtabang lang sa amo, Lord. And we're so grateful for that. Lord, thank you, Evan, for every Ayos Team member, Ginoo. Nagpasalamat ni Lord for always protecting and always providing every need, Bisan pagani sa Ayos I help, na every time na ay magkasakit sa amo, na ang pagtinabangay, na ang gugma, na ang panag-iusa. Busa kami karon, Ginoo, ang among kasing-kasing, dako gyud kay pagpasalamat, Lord, sa imong gibuhat. Nga for 10 years, ikaw ang Ginoo nga maging hatagod, ikaw ang Ginoo nga naglikon, ikaw ang Ginoo nga nagpadayon, nagatabang sa amo, Lord. Salamat kaayo sa kalipay, salamat kaayo sa panalangin, salamat kaayo sa imong pag-atiman sa amo sa walay puas, Lord. Thank you, Lord Jesus, for being faithful and being good sa among matagos na kinabuhi. And today, we will not end this celebration with just a thankful heart, but we will declare that the years ahead of us, Lord, ang among deklarar karon nga gabi, among i-deklarar, Ginoo, nga ang kini nga tuig, the next 10 years, mahimong puno sa daghan nga project. Lord, you will bless kini nga team, kini nga trabaho diri sa Philippines, Lord, nga imo ipakita, Ginoo, nga ikaw ang Ginoo nga nagatiman tungod lang, Ginoo, tungod kay daghang mga tao nga natabangan, daghang pamilya nga nakakaon, daghang pamilya, Ginoo, nga nahimo pong natabangan, Lord, tungod ani nga trabaho, Lord. And this is our declaration that the next years and the next 10 years, Lord, will be blessed, thriving, more projects, and Lord, you will give us an excellent team member na kaming tanan, Ginoo, mahimong honest sa among trabaho, kami maghinigugmay, magtinabangay, magsinabtanay, Ginoo,
Salamat kay Ginoo nga ang among next 10 years full of blessing, full of favor. Lord Jesus, ang among si Sir Peter, Lord, you will give him all the more wisdom nga daghan pang project na imong ibubos iyaha, Lord, tungod Ginoo, tungod sa imong favor nga imong ipaabot ani nga team, Father. And this is our declaration nga kini nga mga tao karon Ginoo, mas mo times ni Lord, mas mo daghan pa ni kay magpasabot ana, Lord, mas daghan pa ang mga katawhan nga matabangan pinaagyan ni Lord. And Lord, we lift up to you the life of our leader at the end, and Kuya Alvin, continually strengthen them, continually guide them, fill them with your presence. Holy Spirit, be with them, fill them with your love, nga taliwala sa mga challenges. As a leader, sila duha, una sila sa imong gugma, Lord, na makaingon sila, your love is enough. And they will just flow in that love. And that love will continue to spread through all the members of the team. And we will all thank you for their leadership. We're so grateful, even as we end the celebration of gratefulness, the celebration of thanksgiving, and the celebration of glorification of your name. We thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you for the food. Thank you for every praises. Thank you for everything. We honor you, Lord. As we go home tonight, we pray that you will cover us with your precious blood, with your Holy Spirit. And kaming tanan nakadawat sa appreciation, we will all say, glory, honor, praises, adoration, dominion, majesty, authority, thanksgiving, blessing and glory and honor and power forever to you alone. In Jesus' mighty name, amen and amen. Woohoo! Happy 10th anniversary. For the last 10 years. And I pray and I challenge you, allow loyalty to glue you together for another